aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Og dinhi pagpapalapit. Ay, akong small house. Mo small house nga. Dako pa man sila mamaludi. Nede. Lingko doon na dire pre ha. Andamon ko ang adobong pinalagtob og kanon mais nga numero 16. Unya, mag-inom ta pre. Og di pa ako asawa. Mubalibad ko kog inom pre. Pero may biya mas siya. May biya nga wa papaybaw. Sige, inom ta. Day off man ako ugma. Timing. Unsay gusto nimo? Beer o long neck? Name it pre. Nasa pambabae unta pero ikaw man ang niaron din eh. Long neck lang ta pare ha. Bisag unsa. Bahala na. Mga ako na ta. Lami kayo ko dubo pre. Diala ka ha? Diala una ka. Ma, pa, binin nyo. Sa'yo hindi ka ulit ron. Paamin ako pa. Diyos. Anong sa'yo man? 24 hours naman ron ang among serving pa. Unya, puli-puli mig duty. Kutobron ko sa alas 7. Ang mupuli nako alas 7 sab hangtod ugma. Manay bagong patakaran namo ron. Unya unsa man nagdakagata sa gamay. Wa na ra bagyo makutaw. Ay, nagpalit ko maoy. Mahal ra ba daw? 800 ng gatasan ni Baby Janine. Na sige kutawi dayon. Aron ugutom mo na patutyon dayon si biberon. Mainit tubig na kung giandam. Pag agin ako ganiha sa tindahan ni ng Ilyang Maba, dito ko no ganiyang buntag ang duha ka mga bata, si Sam ug Joshua. Milaag ko no. Ay, pwerte na kong pangitaan ang duha, Ilbe. Dito rin na sindahang ilyang. Lagutan ako. Kato naglaag ng mga bata ada. Kusniton para kong maayo da. Nga ablagi. Ha? Ipasakitan di mo ma? Nga wa pa man igong kabuot si Inday Sam? Naugyot. Kalagot dito ng inahanin mo, oy, Ilbe. Mingon pa, palitan ko nun niya higot. Ang kanang mga bata, aron, di ko nung makalaag. O sa higot ba oy? Kanang higot sa iro, Elbe. Kita man kong bata dito sa mall. Samtang mihapit migsuri si papa nimo. May bata nga 3 anyos tingali to, mahigot sa iyang lawas sa may dughan aron dili malayo sa inahan. Ay bantayan na lang gud nagmaayong bata ma. Kay di sab unya mo makaaktiman sa papa. Tiguang na baya mo. O di sab ko permi nga ni asabay. Kuhan, kining. Ay, magkuha lang unya ako katabang para makabantay nila. Silbing yaya ba sa duha? Daya no? Sa iyo na, bigag iswildo ng yaya lo de. Ang mga katabang ro punahon na lo de, may SSS na. Oh, may PhilHealth. Ngaya, so pa na ubang mga benepisyo de aron. May day off pag yun na. Maog yun. Maunang di na ta magpatuga-tugaan ng yaya ma. O pa magani makapadas ilon na. Bitaw da. Kisa may mapangutana nato min. Nga nung hangtod karon wa pa man ta padadi. Mahuwat lang tayo. Mahuwat lang tayo de. Eh, kaya pala na kung balik ko pamasahero, gibuhat ko ng tana. Pero sa lisod man, suol ng tiil ko. Katong na-disgrasya pa no? Mauna. Ano kini ay. Adi, nag-give ko magsilbig pamasahero day. Kira pa oy. Antos lang gud tagod. Maluoy ra gyapon ang Ginoo pa. Makayo pa man sab nako. Ug samtang wa pa magpadas ilon na. Way kaso oy. Di lang gyud ta magkuha og katabang. Kamo lang gud na si papang moatimas mga apo ninyo ma. Kadi ito na LV. Wa kay napadahas si Iluna unya ang nakadawat si Brian. Siya gipadadaan. Imposible na maoy. Mahitabo ka ha nga di mo pahibaw nimo si Brian. Nakoy mga bata nga ati manunon. Wa pala ginagipadas Ilona ma. Wa pa. Tuyok lang pananaw na ko, pre. Uli lang ko, pre. Uli lang ko. Ito yung mga bata. Ngita ito na ko. Oy, hinay.
Oh, yun na, pre. Ubog ka na. Oh, ito dyan doon, eh. Dagsa lang ko na magkita, God. Karoon lang tayo magka-bonding. Puslan man, pre. Tagay ba? Tagay na. Okay, dagay. Tagay! Cheers! Cheers. Paring Brian. Hala na, pre. Cheers! Sulan man ka. Huwag nagmahal. Ah. Be! Ibe, anak! Ano pa? Saman? Anak ka mo to diha sa kwartos mga bata? Wa pa man mauling ilang amahan, oy. Ubanan ko na diri pa. Bangon na dabi, gawas na. Kadiyot lang. Alas 2 na sa kadlawon. Mas Brian. Nga naman pa. Nakatug man kong nagkubay sa mga bata, oy. Sa na barong orasa? Kadlawon na. Alas 2. Hala? Nyo palagi si Brian. Mauna na balak ka anak ko. Karoon lang mahitabo nga. Wa siya mauli. Oh, basig nag-overtime sila. Magpahibaw kung ta. Hindi ka balak ka. Bitaw no. May cellphone man nung ta siya. Niasap ko. Ako lang tigipahibaw niya. Manawag siya o mo-text ba? Vera! Oh. Hamin, nga naman mo diha. Sa gisultihan ninyo? Atong magad, oy. Kadlawon na, pamuli. Ha? Nagduda na gyud ko da. Kana kadawat ng kwarta, happy lang tingali ang gipadasa tong anak kamin. Nagduda ko. Dahil, tugi ang biyak pagkangil niya. Magsusi na ta. May load pa man ko pa. Tawagan ako. Pre. Lahat lang ganun nabili, no? Ano ganun? Ito nga, tani. Bisa ang baso, bisa na. Bisa ang baso. Hindi. Abe. Okay. Ako na. Mo na, pre. Ako. Na lang ni. Ako sa mga bilhin, no? Oo, last. Ako na bilhin. Okay. Nede. Okay, pre. Gani, kuha na, ha? Gani. Pre. Toast to the last drop of wine. Ito ba ito? Toast to the last drop of wine. Okay. Gusto to. Ako, bilib ko ni mo, pre. Oh? Tunay kang amigo, kumpare. Ay, pre. Ay, wala. Imong niring. Imong nang niring, pre. Imong kan, telepon. Loon natin ngayon na. Yet niya. Wag ka. May respeto. Wag ka eh. Diba, di naman bagon, mari. Pati siya pagkasawa. Pati siya. Yaw. May respeto. Dili, lagi. May pagmahal. Oh. Usap na siya. Nagkadugay. Nausap. Nada siya matapobre niyang inahan. Oh. Unong na nun. Suka-suka lang. Sorry, pre. Di na yung muna. Uli ako, pre. Uli ko. Ayaw lang. Ano lang lagi? Tutog eh. Bubog ka naman. Ayan, tatog. Sorry. Ate taog. Sorry, pre. Sorry. Wag gito bagma pa. Unattended. Misamot akong pagduda ini LV, hamin. Nagduda gyud ko nga nagpadana sa Ilona. Og dito ihatag niya ang kwarta. Og kay wa maron mauli. Og happy tong hinagawa ni Ilona. Ha, ugma ka lang mauli ka, Brian. Ugma ka lang. Kulain sa kundam ko. Si Brian, nakita ko siya nga may kaupang babae sa kundam ko. Ipalayas ko niya. Kinapatan ko. Kalain. Uminom kong tubig. Huot akong dugan. Simba ko lang in town.
Salamat. Salamat ginawa ang kakutas akong kibate. Nganong ingon man atong akong dam ko. Wa man unta ko makunahunan, ana. Wasa ko makunahunan niya dayon akong katok. Gikapoy kay ko sa akong trabaho tibuok adlaw. Mao nga dali kong nakatuog. Brian, ayaw lang taon paghimo og sayo sa atong kabinyoon. Ayaw yung taon, Brian. Today to it. Wa pa ko makapada og kwarta nila. Gitigom ko na ang una na kong sweldo. 2 ka buwan pang akong natigom. May hatagan pa si madam na ako. Maayo na gituon ang namdawat akong sweldo. Ikumpara dito sa among dapit. Bago pa ko din iya. Mag-upat ka buwan pa lang pero parehas na akong madawat sa unang nagtrabaho din iya. Maabot og almost 30,000 sa among kwarta dito sa Pilipinas. Dako tuod og kalainan. Mangali kong idea ni Josie o kung saan ako pagpada o kwarta. O kakinahanglan nga magkasulti na Miss si Brian. Asa man si Papa na ako, Auntie Elvie? Nag-overtime tingali sila, Day. Ay, napagilak ko. Naman si Lola og Lolo nimo. Og day off ron ako. Mao nga, dili ta mo biyaan, ha? Wana mo ulit si Mama. Wasan si Papa. Asa man day sila, Auntie? Dali, Samdi. Dali. Lakson ka ni Auntie P. Ay, pagsigikilak, ha? Hilom na pa. Ugma, Manorita, kita si Dodong Joshua. At ta sa mall. Ha? Hilom na. Waton lang nato si Papa, Auntie. Kuyugon lang nato si Papa. O sige, kung mauli na to, ha? Tuwa pa siya sa trabaho, Auntie. Unsa to giingon nimo? Nag-overtime tingali sila. Mao nga wa mauli. Apaso na to, Auntie na. Ingon na ko si Papa nga dili na mag-overtime. Dili ko gusto nga yamig biyaan si Dudong. Dili, Auntie. Wa man si Mama. Unya, wasan si Papa. Samantha. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!